Guys, good morning. Si Tisoy nakatulog na kay hubog gabi eh. Dako kay siya og bill. Gitan-aw niya ang iyang bill. Ada ang resibo. Katulog. Hangover. Nanisko man ni siya. Sige lang ni siya pang disco oy. Human matulog dayon. O kakuan pila na iyang bill. Uy, hinahinay lang ta kay kamata na. Hubog ra ba ni basin masuko. Okay guys, mao na si Tisoy. Ang adopted nga iring ni Bisayang gwapo. Palahubog kayo. Wala ka tan-aw pilay iyahang bayranan. Gikan club diri. Ambot asa nga club ni. Hangover pa. Tulog oh. Salamat guys sa pagtanaw. Bye bye.